Duna jud di ay kakulangon kung wala tay gilaanan o gipangandaman o hatagan sa abot sa atong paningkamot. Labi na kung wala tay intriguhan sa atong kinitaan. Nindot man gid nang nata intriguhan sa atong kinitaan, no? Nga atong espesyal kayo nga tao sa atong kinabuhi nga adto na to intrigo ang atong kinitaan nga ihatag nato nga ngunit bayad sa kuryente, bayad sa tubig, konsumo sa atong banimalay o balay o bawon sa mga bata o unsa pa. Gipangandoy ko kana nga doon ako'y pamilya nga akong intriguhan sa akong mga paningkamot. Kay para asa man ang imong pagpaningkamot kung wala kay intriguhan o wala kay gipangandaman niini.